Ayoko na may video. Go! Makasunod lang ako sa'yo. Oo, yung chorus natin. Kaya sila ako siya. Chorus, chorus. Ayan, game. Yan na. Puta, parang gusto ko sumaksak. No? Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Akit na si Obachang. Si Obachang akit na. O, yung lagabog. Dahan-dahan lang ang ano. Si may moves talaga ng lalaki. Oo, meron. Si babae. Si Ano kasi may pek-pek. Si Yukin lang ng tingko. Solohista, oh. Putang ina. Sego. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na. Ba't di mo siya sama yung sa mga taas? Isama yan. Ayan na. Ayan na. Aso na. Yaso naging aso. Siya naman. Ayun pala eh. Yuki. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Aso. Yo. Come on, please, yo. Bali ang itlog. Kamucho pa yun si Rap. Rap. Ayun. Yan, Rap. Ay! Bakla, hindi ka na mabago. Ayan na. Boss na kilikili. Ano, nakabatak yata. Ayan na. Ano ba yung bakla? Papatalo ba tayo? Pre. Caesar! Pre, tayo. Tayo. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Kita mo. Pinsan. Walang panalo. Go. Ito naman. Go! Ayan na! Pinsan. 1, 2, 3, go. Yo. Wala pa, wala pa, Banat, wala pre. pa. Banat. Wait lang. Tapos Sen, ha? Sen, magaling ka na. O sige, yung sibay ko na. Yan na, Pinsan. Yeah! Yo. Bayad. Banat! Ayun na, ayun na, ayun na. Banat, bakla! Ganyan, ang balance yun eh. Slide. Kuya! Ako na yun. 1, 2, 3, 4, go! Wala ka pala. Ano ba naman yan? Yun na nga. Ayan. Sikot. Slakan. Buti ba si parang hindi sumayo? Lit. Ay, gumen na pindot ko. All the homies, they know what I mean. Baby, let me show you how I need like a cholo. Lay back, I see the girl. Ayun na. We're dancing, we do Ayun na, umaga na. like a cholo.